Pak, ibulati sa atin eh. Mabanunod mo yung mabanunod ka. Uy na, nataktak ka man na ya, patakki ka kay. Okay, si Sama di, hindi mo si... Ano, bye? Pak, hindi mo gargarawin. Isa magang angsan po sa man. Andres, alanganin, agpugsa-pugsat. Nakaw, delikado ka tatampa ka. Ano, agyamak ti kuhan, gimbal sa man. Para sa mga pagbagam, ambulansya ko na at ang komisyon mo, tipang panunutin mo. Atoy, dakasin ko ti kuhan, gimbal sa motor. Makalibre pa iso na. Kita mo ni, ano ni eh. Alanganin nga talagan. Kat-kat parti kuhanan ni. Saan pa may antat ta? Ano nga tanong natin talaga di ramramay na no maunat yung rat na baling makariing. Nakaw, alanganin na tabalbalakang baak. Delikado ay baka mapapasol ta. Kita man natin urat na eh. Gumiisit pa yun. Nakaw, ata si sinyalis nga lumilito man. Delikado. Ano nga Andres no ka? Sipa-sipa po giropa na baring makariing. Madi mapapasol ta. Mabati di fingerprint mo ta. Ping-ping na. Oh. Uy, nalakay natin may pabalod mo eh. Ay, mati nga rin. Ano nga tanong ko? Pitikim jitlog na. Sa bagay, tamot takab na eh. Brief na takin da short na. Madi malata di fingerprint ano ka. Oh, ana. Pitik mo na sikatin na kapanunot. Sikan Ang gagapo. Sika Baka mapabasolak pa ngay. Ging tuturod ka tatay. Tapos tatay, di mo kayat. Ana siya ka, hanggang mata katatan. Ana, gamata nga talagatan. Sige. Pak, tumadurin. Ay, abo, nagdakiling. Kasi sabanan. Apikas tamang katakal. Isti sa pamandres, anati naramid mo. Kaginamata lang mo. Bigla tumadar. Sublim di dati. Saan pa mayak? Tapay kimulay. Nagsublisi ka. Ang nyato yun. Mariusin. Natugtog ko pa yung tikalding. Nih, salot ka magtugtog ka rin. Oh, may sabay Basta ito spin niya. Kasi ano may subliyata, tanda mo, mamabasal natin yung pulis. Apan taso ko, makita data ka sa nakatadar. Puri nga natangkan nan baak. Andres, na nga ito no ko Pispis baring subli. Sige, tistingat. Sige, sabala. Aray! Nararamidin nyo nagsakit. Kahit so lang nagimat ko na duduling ko, alain nyo pa eh. Man! Pukis ti sabanan. Kayo mo gayang bak! Taman. Kapay kasi tiangot na Andres, naulog. Naulong ka talaga ka, nagkapo yung brief na. Pigsamit tama na ito nagado pang idulinan nagimat na. Kapit-tapay kami short mo. Pagkamanam ito rin kanya mata. Agimat ko ato, pangtayang si turog ko. Okay. Sumalaga nagrigat na kang aririingan. Pukaw kami pa nga pukaw dita. Nga mata nga pang paturog nan. Kamawatan. Ang paling malis kayo dito eh. Katurog ako na eh. Baan eh. Hawa na ito Adayo nga masenso ito Turog na turog. Supay Nato ko mga pinag-ilad-ilad na tako na pa nagsabol si trabaho. Ilagkakortapay ko di ba? Inatantulog ko na dun. Tambay ta lang nga mamuto yung miskarte Okay. Natin na ta. Ano nga ta plano na tibiyag na ito Awanin ta, awan dam Mercedes na. Basta Basta talaga ti heartbroken. Turog na natan. Madi pa makapanganatan. So dapat ngay. Sa bali mata sikmuram, kayang-kayang may. So dapat ato bambantayan talata. Hey, takawan nga bantay ka Andres. Dito pa mabantayan ti sarili. Agsay-saya la ti oras pata. Awan asim kanya na. Dami tao ragas ka sana Ano tang bantayan talatan? Baka darami na ng madisata eh. Kaya nata, naturid mo lata Hey, awan tiwala kanya nata. Basta no damadampot nata ay nakaw.
mapabasol ta pa. Baka bagata tita tao, binaybayan tata. Sa bagay, hindi nga nga minum ti aga sa ata eh. Kita am. Nung paypay so haji agiman na ni kita ni. Nakaturog man ni kaslawan mangmanggang na ni. Mabalin sa tanga. Tirahin nata agimat na bahak. Nakaturog ay. Hindi malalanan, Rice. Sa bali pikto na tao, baka gamitin nyo sa bali. Pag napagnakalang ta kalsada. Gag ka nan, Rice. Baka kumisara ito gagimat ko, baka pagpapangadang kayaw. Ano bahak? Entan, baka kumisar pa yata, baka paypay si bagbagana. Wait, intan. Baka sa balit epekto na talaga niya tata.